Nanawag ka mo sa pulis? Sa kuha sa video ni Akira Bliss Albin, nagkabuang ang mga residente sa Barangay Poblasyon President Rojas North, Cotabato kagahapon, bandang alas 4 sa hapon sa diyang Gilamoy, saan nagdilaab nga kalayo ang usa ka abandonadong balay. Makita sa video nga wala kasabot ang mga residente ug unsa ang ilang himuon, manawag ba og pulis o bombero. Matod sa usa ka residente nga si Jocelyn Lanosa. Ano na ako, nakapanimbaho, mangkupo nga naisulo, kanang asugod niya, ato, nakapanibaho ko niya, muna nga nagdasagit na sunog, ako to, pag-apre na ko sa bintana, muna na-apre na, reflect ko sa bintana ko kay, sanamkin ko ako ang bintana, muna ko na nakita mga nag-reflect ko nga nag-ato-ato niya, so pag-apre na ako, muna nag-impact ako na, wow, gusto sa dahil kalayo. Atol sa sunog, hapit usab na damay ang usa pa ka kasikbit nga balay. Apan swerte kini naluwas sa mga residente kay ilang gipaspasan og basa og tubig. Ang daling mikatag nga sunog tungod kay gama lamang kini sa kahoy. Padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa naisgutang sunog. Kanunay nagpahinumdom ang taga Bureau of Fire nga gikinahanglan kitang mag-igmat aron malikay sa sunog. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.